modalikit kita karon sa laing bahin dinhi sa maog hapong barangay sa Banting. Ug atong sutaon ang lain pa nga nakakalot usab dinhi ug alahas nga ginama gihapon sa Bulawan. Ani ata sa maog hapon nga sitio sa Sayaw, barangay Banting diri sa isla sa Bantayan. Atong ika hinabi karon si Geraldine Ibanez, usa sa mga nakakuha og lubungan ay mga Bulawan kaniadto. Pila man ka lubong imong nakuha? Usa dinhi sa pagsilhig lang niya din sa among kuan sa usa ka lubong daghan nga Bulawan. So dinhi wala nini mo nakaw? Wa. May kuan naman tanom. Pero basig posible na ilubong diya sa ilawom. Basay. Unsa imo nakuha? Bitay siguro ato siya sa Bulawan nga na iban nga. Tao, unsa may porma? Kuan, taliwis daw sa nag kuan siya ba triangle nga Bulawan. Ini siya dira gid siya sa among luyo, diri sa bay banda duanggan. Inana ra ka lawma ang yuta? Oo. Nanilhing ra ka? Wag, nag-uwan man to siya, sunod may nigimaw nga antik nga plato, gamay, nyaging kub-kub. So, tapos na, kuwan man ang sinaw ni Gawas. Baligya dahin pagkaugma or ana mismo? Gitago ana ito siya kay wag bali. Okay, gipakwa namon sa mga ahensya, masulti mga tinkida, dili mahalin, madawat ba? Kundi walat naman na nagikon sa sinanglot siya, disidido man inang sa may binawbaw sa ilan ni Mang Huli. Gipalit gaya dahin niya. Nila? 6,000. Atong 2,003. Katong din eh, pila'y balik ya? Barato na ka ito sa una, 200 lang. Diri lang nakapalit? Mm-mm. Bali, regalo good siguro ato siya kay usa lang kapag kubkub, naniga man ang kuwan sa Bulawan. Nanginahanglan, nagkakwarta ato man. Oo, kay nagkasakit ako. So, bali, kini, wala makaut? Wa. Di ka sigurado na dira, o, oh, dili sigurado kay wa man sa damgo, ang damgo man ang may siguro nga Bulawan. Dito, nga kung bana kada gabi. So, mura nang duha po ng imong nakautan? Oo. Wala na ilain. Wa. Ang kanyang mga silingan nga nag-caut, gipangdamgo sa na sila. Wa kay ba, suno na lang siguro sila kay ba, patapang na lang account ba. Ang bukog nga ilabasihan, basi may Bulawan nga palubong kay kasagaran sa bukog, may Bulawan man gayad nga. Bulawan. Pabaunan. Oo. Dili ipang uban ra. Gipanulobi na siya pero bali nagkabog-bog matungod sa kwan sanduta basta dugayon nga panahon. Sa so, katimoto yung imong giingon kaniha. Ni. Kani? Mga binung. Anong binungahon man ang tawag? Amo man tawag kay daw sa kwan man siya purma daw, kuruna ba nga gamay? Ah, binungahon. Ang tawag ini siya. Pagpila inyong baligya sa kada usa? Kada piece may aray tag 50 kay kinagagmayan. Amo ini, sunod ang dag ko na sini 200. Unya, paliton kada usa? Oo, tag 50. So pila man usually ang makuha nimo? Ang halin kid sa to namon 800 sa usa lang kaduta nga amo ni kada ko ano. Maporma na siya, namalit gipurma nga bracelet. Di man to nakuha. Dira sa ubos. Na may uban ko na maghuwat sa kulyada, unsa man ang kulyada? Kulyada, gabagat kay mag kuan sa bawd maniga man ang kilid sa baybay. Kay mga tagwawan. So kining imong lugar din wala ni makaute. Gikaut ni nila pagsway man sila kakita. Ah, laom ang kaut. Mm. Sa sulod sa National Museum Galleries nga naanahimutang sa Museo Sugbo, ang atong Provincial Museum, adunay mga importante kaayo nga artifacts nga nakalutan sa duha ka lugar. Kini ang Plaza Independencia ug ang Plaza Atubangan sa Simbahan sa Bulhoon. Ato karon sa taon ang mga Bulawan nga nakalutan dito. Higala ni ata sa usa sa duha ka gallery sa National Museum Branch diri sa Cebu nga naa sa sulod sa Museo Sugbo. Ug atoy kahinabi karon si Edric Bumbumiano, ang curator. Kay sa atong Oktubre 2007, nag-excavate ni diha sa Plaza Independencia. So din, uli nami, nagpabili ni siya o iyang gimonitor ang pagkaot sa subway. O nakuha niya kining Bulawan na ania sa atong luyo. Pagpadayon na mo monitor sa gihimo sa Kajima Corporation nga gibantayan nato gikan sa alas 7 hantod unta sa alas 10 sa gabi kay pagkahuman. So pagka alas 7 imedya nakita na lang nato nga naigo sa bakho ang kaning usa ka porcelain nga murag iwer or katong murag tipat no. Unya gatutan nga katulang siya makuha. So pagpahunong nato sa Kajima Corporation sa ilang construction kadali para tanawon kung unsa ang nakita. So diha natingala na lang tangang daghang kay nanggawas. Pero pagkagabi di mo yung dapita. Usa ni siya kalubong nga murag elaborate kayo ang iyong pagkalubong kay daghang kayong mga porcelana o mga klase-klase nga mga tradewares yun na itong mga burial goods. Unya, pag scrape pag yun na itong kadaghanan, ni gawas kaning death mask o kauban na ni siya kaning yung skull. So sige namin, sige taog ukay, sige ukay, hantong nga nanggawas nga perting daghanan di ang mga associated materials, ani nga lubong. So makaingan ka lang, kung doon na yung mga inani,
datoon gud or daghan gud mga kaila siguro nga mo. Posible kay naa pa man siya'y murag gibutang nga dagger sa iyang kiliran ug katong hantod sa iyang tiilan ug sa iyang tuhod daghan pa kinahanglan no? Sila na. Ang sayang lang kay nagdali man gud ni so kay tungod sa subway mo na nga wa kaayo siya maatiman og archaeological gud nga pamaagi pero daghang mga taga National Museum ug mga archaeologists ka observar sa pagkaot. So ang ato atong pagkuha gyud nato ani so very significant finds siya sa in the field sa archaeology diri sa Cebu. And I heard dunay plano ang National Museum nga huwaman ni dadon sa Belgium sa usa ka exhibit no bahin sa Pilipinas. Hopefully mo nang atong sayran karon gikan sa main office sa Manila kay further analysis kay murag karon na siya nakita diri sa Cebu nga naay provenance na maingon nato. Okay, mao ra man ni first time no nga gold mask daghang na nakuha sa laing mga lugar sa Surigao sa kuan but puro mga treasure hunters. Kini ra gyud ang mga archaeologist ang nag-out. Kani initially na document ginato siya in situ kung naunsa siya pagkapon. So mga archaeologist gyud ang account ani mga kaigsoonan ug mga higala. So do na gyud proof ang Cebu nga sa mamatay ta kaniadto ato mga kaliwat tabunan og gold ang mata, ang ilong ug baba sa giingon pa sa mga Spanish nga mga chroniclers. Therefore, maura gyud ni ang mga facial covers nga giconsider nga scientifically obtained. Naka-display usab din hi ang usa sa mga daghang mga bulawang alahas nga nakalutan nako. Kauban ang ako mga estudyante sa University of San Carlos ug sa National Museum. Mao kini ang gitawag nga inahas nga klase sa kwintas. Karon, sumala sa ebidensya nga atong nakita. Dili lamang sa Plaza Independencia ug sa Bantigi, Bantayan, kung dili hasta dito sa Bulon. Subayon nato ang mga nahisulat sa mga Kastila kaniadto sa pagsugod pagyud nila pag-angkon sa Sugbo ug sa kapupunang Pilipinas. Halos 500 na katuig ang nakalabay. Ang pinakauna gyud nga paghulagway nga dugay na gyud kaayo gigamit ang bulawan sa mga Sugboanon mao ang nahisulat ni Antonio Pigafetta. Ang manunulat ni Ferdinand Magellan ngani-ani sa Sugbo ni atong 1521 o 1521. Matod pa niya, si Humabon daw dunay duha ka aryos nga gisulpob nga pagkadako kaayo. Binuhat kini sa Bulawan o giubanan sa mga mamahalong mga brilyante. Human siya na bunyagi, agi og balos niya sa gasang gihatag ni Magellan kaniya nga usa ka lingkuranang tinaptan o pulang sede, gisugo dayon ni Humabon ang iyang mga magmugna nga buhatan usab si Magellan o mga aryos nga ginama sa Bulawan o duna usab mga brilyante. Lakip na ang mga pulseras, mga alahas alang sa bukton o sa tikod nga ginama usab sa Bulawan.